Please subscribe para updated ka sa aming bagong video. This is Lex Fino Vlog. Hello, kumusta ka mo? Yan sa inyong ulagad sa kanginang Tufon Morales. Andan akong partner sa Black Odari, si Randy Tayado. Kumusta ka mo tanan nagpamati karon? Kung ako pasulti yun, asap kita, always say a prayer, mga kaisunan. Gamay lagi ko yan pong minumdum kita sa itong labang magagawam. Siya atong unahon sa tanan. Okay? Thank you kay Lord sa magyata ka ng mong grasya. Thank you kayo. O ako sa pasalamatan og dako ganiyan taon nga itong katabang usap sa itong panlawas. Labi na giyos Panyawan Herbal Capsules and then Kugon Herbal Capsules. O iwan sa Sid Liniment Oil, no? Celebrity Beauty Soup and then Panyawan Coffee Mix sa Sid Marketing. Salamat kay nini o atong naadyan napita may mutang sab sa atong butika nga suki sa kay nato dool sa Osmic Hotel sa Agos Hotel ang Makpa butika, no. Okay, naadya tanang mga produkto nga inyong mapalit na napita gikan sa Sid Liniment Oil. Okay, thank you. Og sa Osmic Hotel sa akong amigo diyan napita. Okay. Bueno, ang suot po ko na itong katagad o pagtagad, no. Pinadakinis usa ka babae ni tingali. Usa ka babae, yes. Nga nagpatago lang sa ngan nga Pritchie. Nilin nga na Pritchie. Okay, nagibuhatan o doon sa radyo ni Ray Arellano. Naigsunan ang atong sender, usa ka babae, si Pritchie. Kini akong problema bahin ni sa trabaho sa kumbahan nga dako untag sweldo pero kulbaan man sa kupirmi uy. Pero araw inyo kay masabtan ug masayra nang akong problema no. Ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Ay. Oy, Pritchie. Mayong pagbuminaw sa Lex Fino Bagyo Vlog. ka signal number 4. Nay, Ngano man ka? Naunsa ka? unsa namang orasa diha nay? Alas 9 na sa buntag. Ngano man? Wa pa man gihapon si tatoy. Asa man di ay? Wa pa mauli gikan sa trabaho nay. Unsa ba din ang oras sa iyang ting-uli? Panggabi man na siya. Moabot na siya din sa bahay, alas 7 na siya pero alas 9 namang good Unsa din ang iyang trabaho, Pritchie? Ambot na ng tawhana nga nung ganahan ko da siya ana. Kapila na ako magsigig ingon na niya nga undang na ana pero gahig kay ko ang kanahan. Unsa lagi iyang trabaho ron? Gwardya, nay. Hinuon, okay raman ang gwardya. Mas delikadong pulis. Mas delikado ng iyan, nay. Kaya ang iyang gibantayan doon, mo'y delikado kaayo. Unsa di ay gibantayan niya? Bangko? Dili, nay. Unsa di ay? Lamisa. Aron, oy. Kinanggaw ka man, oy. Seryoso ning nangutana ko nimo, serious ne. Huwag ko magbinuang, nay. Abi kay miingon man kung bangko, lamisa po di mo. Ay. Ayaw ko nagbinuang da, Pritchie. Aro nga ko nukugtuban. Bida, paglagot gani ko ron na. Ubon ko ron ang kaldero. Huwag ko magbinuang ni mo, nay. Uy, tinuod ang akong gisulti ni mo. Kuya, huwag ko niya trabaho. Lamisa ray bantayan. Unya, delikado. Karon na, inig-abot ni tatoy, pangutan asig nagbinuang bako ni mo. Pangutan agid siya, nay. Ay, kalami. Nahigda tao na eh. Hoy, ngayon nadugay man ka. Mayawan man tanimog na unsa nakatatoy, ngayon nadugay, day ka. Nay, nagagubot mo dito sa akong ibantayan tao na. Nga naman? Isuon mo ko dito doon katao ba yung mga armado. At daan palagi gid ko. Sus na gid mo tawhana ka. Ano naman? Undang lagi ang trabaho, Isus, noon sa mga tao. Sayang kay mundang tayo. Dako kay sweldo. Bisa na. Unsa man akong sweldo, unya usa ka buwan matutyo na ka. Sa buwan matutyo. Pida sa gyuton nimo, uy. Ay, kagahi ni mag-uta to eh. Ngita man tigag ako nalay mo pitlok nimo. Ha? Kay salain pa mo kapitlok nimo. Porbida, kalma lang ko na unsa man tao. Kaway, Pritchie. Bala ka diha, oy. Sige, padayon diha. Kay maghinay-hiyan na lang sa kong pangitag like ikapenshit nimo. Sige, kapinsit. Proxy ba? Ikapuli nimo. Porbida, sabi kitaan ko mo reserva. Ang manugutong dili. Ang sakyanan gani na ang gani reserba, ikaw pa. Lagi, niya ilisa din ko ni mo reserva. Wap ang taon ko mapalataon. Anong nagtuod ay ka nga flat o buslo try ilisak reserba ha? Napay lain dong. Unsa rin ko nung ilain day? Kanang ligid nga. Unsa? Unsa? Nga naupaw na. Dalan na rin mo. Sabi ka, upaw naman yung buhok ko. Bida sa mo. Ngita mo, gubot ka rin noon. Unsa?
Naunsa na sad mo, Pritse? Da, hanggaw ng tawhana, nay. Huwag na buot tawhana. Bisan unsay inyong ikasungian, no? Ipaagi ninyo sa bugnaw nga paagi, ha? Sa bugnaw nga pagkasulti aron dili magdako ang inyong away. Nay, bisag unsaon pa nimo pabugnaw kung magsiganig-siga, muinit ginahangtod nga mubukal. Sige lang. Ako rin makigsulti. Tanawa ko, ha? Obserbahe ko kung saan ako pagsulti imong bana. Pakitun ka, tika, kung unsay akong pamaagi sa pagpakigsulti. Tanawar ko, ha? Watch and learn. Hoy, tatoy. Toy. Mata na toy. Sumukay. Tatoy. Nay, sumukay kay. Ha? Sumukay kastanan. Eh, duka pa kita rin. Wapatay to. Sumukon pa kita rin. Unsay wa ito. Wa pa man gani ka makapanangtangan ng imong muta. Sumukan. Taon sus. Bangon na ba? May istorya ta. Sige na, kadali lang. Bangon na. Sa mga nanay, sumukon mataon tanin mo. Ay, unsa man gyud ay nang imong trabaho, toy. Nga, kuan man, mauna may inyong giawayan, permi na. Sao sa Pritse na gusto mo na yung pandangon ko na yung trabaho. Yung wala ko yung trabaho, pamitaon taglay trabaho. O niya makakita tag trabaho, pandangon tas no trabaho. Skalibuga tao doy, sakto mo ko na ha. Ikita mabuwang nga, ngita, undag. Ay, dong tatoy, ang ako lang yung ikatambag ba, nga kung pananglit, mabuang manggugani kaana, ayaw lang palata. Bungot sa ito'y ni mo na Bera god be, sultihi ko no ko. Unsa man gyudan ng imong trabaho, nganong naghisgot man kag kuan lamisa si Pritsi naghisgot man tog lamisa. Unsa man. Nay, paminaw ha. Kada ko trabaho, nakususimenteryo. What? Mau na, nay. Nganong la makasud sa sementeryo? Magbantay ka sa mga patay? Doon na yung matay nga usa ka dato karon. Sa buhi pang mong dato, naa siya'y paboritong lamisang nga pirmi niyang gamiton. Anhan lang siya matuog sa lamisa, maghukdong, unya usahay, anha siya mukaon, anha siya magbuhat siya ang mga trabahoon. Dili na siya hapit mo gawa sa kwarto, anhan lang siya sa lamisa, karon nasakit siya, ug ang pagkasakit niya, nagtugon maguna siya mga anak na hinga, ug mamatay siya. Dili ibuwag Mayong ang pagpaminaw. Uy, Kuya Wagod, lisod na ba nagpakyason? Basta manugon. Mao nanay. Mao to nga namatay ang mga dato. Og tungod kay nanugon mat siya nga dili ibuwag ang lamisa nay. Ipabutang og apil didto siyang lumnganan. Unya, nahibaw-an man sa mga anak nga ang maong lamisa ang mga lansang gamit. Mga gold nay. Kuya Wagod, lansang lang gold? Dili man nalisod karon ay. Naa man gani ngipon nga gold. Oo, naa noon. Mao di ay nga mahal kay itong lamisahan ay kay gold di ay mga lansang ato. So karon, hindi pabantayan sa mga anak na ko ang lamisa kay basig kwaton. Lamisa kawaton? Noon sabi taon, kawaton na! Kawaton pa magilipat tayo ko ang mga sapatos, mga kanaligibaligya nga ka ng mga ukay-ukay, merkana, gikan mo na patay. Kana na bang lamisa nga gold? So mo na nga, pabantayan yun ang maong lamisa dito sa sementeryo. Muna, nay, muna. Nganong pabantayan pa man na? Hala no, nanay. Nay, delikado ang sitwasyon dito. Kay una, mingaw kay minteryo. Minteryo guna. Ha? Ikaw ba'y pabantayon dito sa minteryo?
Okay raon tawag anha lang sa may gate pero adto sud sa lubnganan gyud taon. Adto ka dito magbantay. Lisod na eh. Kay una, delikado kay interesan ang lamisa. Kay gold man, siyempre ang mga lansa dito gold man. Dito na gyoy mo interesado na. Naibaw na silang gold ang lansan sa mga lamisa. Ikaduha, abaton uroy ka dito. Menteryo ko na, mingaw kayo. Simbako dunay multo. Di ra ba na mahadlok og gwardya taon? Di man gani mahadlok pulis ng mga. Mauba. Kumao na. Sumabag kuyo ka na ko dito, day, ha? Ikay bantay sa cemeteryo. O saman, sugot ka, ha, nay? Oo, tatoy. Usay, Papat siya lang kong tao do. Ayaw lang kong pabantayan dito sa cemetery. Ingon ka, Libong bitaw ko. Ano niingon kong kaning mao na diha, nay. So mo din na gusto yung kapaundangong pretsi diya sa imuhang trabaho. Kay delikado man di ay. Mao yun, day. Unya nga nung anak man ka diha. Ibaw kag pilay sweldo na ko, nay. Pilaman. 1,000 ang akong oras, nay. Kay bundang talaga, 1,000 oras, ay. Pero ako man ko'y napalakas sa imong asawa do. Kay murag siya man hinuoy mas stress ug maayo nga magsige ko na huna nimo. Ngay ganina lang. Dugay kay nauli no. Wa gyud taon may mutang. Wa mamahaw. Kay wa man bati ag kakutom. Kay nabala ka lagi nimo ngano na dugay kag uli. Base niya o kunog na ay dautang may tabo nimo. Bida, go to church na. Oy, probida sa nimo. Istoryahe lang na ninyo, ha? Sabta ang sitwasyon sa imong asawa. Kay dili lalim ang masakit o stress, oy. Sa buti na ninyong taro. Pre, ako pa nimo, pre. Imusuayan. Ha? Asa mo ka dapit, be? Asa mo ka dapit? Gano'n yung ako suwayan, be? Kana bang imo problema ba? Sa iyon raman. Ako suwayan. O lagi ba? Gano'n suwayan, gano'n kaingon ka sa iyon na. Tungod kay wa man kung mahiad tong imo asawa. Wa mahibaw ang imo asawa kung unsa ka safety dito sa cemeteryo. Wa gyud manghilabot mo dito. Unya, pre, mo nang ako suwayan. Bitaw ingon ko nimo may pa imo suwayan. Mao sa, pre? Nga imo nang dadun imo asawa dito ini duty nimo. Usa? Nuang ka? Lagi nuang ko. Waya. Usaan pagsuway, be, nga inisulti galing pa lang na ako, ana, di naman na masugot. Imo sa dieng sultihan. Usuti mo, pasabot na. Ayaw sulti nga mo duty ka. Ing na lang mo pit kay kadiyot sa imong kaubang gwardya dito. Kasi mo duty anang imo hulipan ba? Mao ba ka? Kanang akong ang mupulin ako? Pas may mira good pre nga makasuway siya. Aron mahibaw siya ba nga delikado atong trabaho. Nga safety ka ita sa atong trabaho. Aron sa ingon, dili na magsige ko na una ni mo dautan nga. Basig may daotang may tabo ni mo. At least, malinaw nang yun na o may confident na siya nga mo trabaho ka. O makatug na siyang tarong. Dili pa? Tuo, no? Sige, pare. Try ko yan. Aray ko yung takarong gabi yung bitar kung kauban taon ba. Iya mo ko birthday? Mao ba? Kanas aman? Karong gabi. O, wala kay duty ron? Aw, imong day off ron, no? Sige. Unsa man ta oras sa mo gikan din, eh? Mga 6:30. 6:40? Oo. Okay, dong. Ako nabantayan nga basta day off ka na sa kumbana, malipay gyud ko. Murabag ka nang wag gyud ko'y kabalaka ba? Unya pagkagapi, ana. Dong. Minteryo mo lagi ni. Ingon ka. Oo, narin ako kauban. Siya mo celebrate niya birthday na mo dire. Ha? Ay hadlok. Ako ipakita nimo nga uy kay ang naghadlok ka niya sa trabaho taon. Bisag na cemeteryo, why problema? Tara, manood ta. Tay pasadong ka na. Ay lagi kadlok lagi. Bida pamusilong ta ning kilabira diri mga kag. Huh? Na ako okay. Tara.
Kamingaw sa dini, uy. Sa ato pa og mo duty ka, ikaw rang usa dini? Oo, mingaw. Yun kay, naminaw music ang mga patay pero headset man sila noon. So, okay. O, lagi, ako rin usa din ni taon. Awesome. Pre. Bidas, pre. Pre, bitaw, batangtagay ng ubol-ubol sa kasawa, pre. Bidas, di ba? Ako nasawa. Kamu din na, pre. Pinagkagwatan og lungon ko. Sorry, Mare. Pre, siya ato ni mo. Birthday, pre. Happy birthday. Oh, uy. Ha? Oo, pre. Birthday mo rin mo. Ako'y bahala na. Sige, pre. Aris ako. Ikaw na bahala diya, ha? Dong, asa mo to siya? Pre, ulit lang. Ulit to siya, Ha? Asa da ita? Ingo ka mo tamong tag-birthday sa imong kauban. Anong niuli man to? Day, pamina ha. Dili tinuod nga doon ay tabungan nga birthday. Naunsa man ni, uy. Ang tinuod ay no, akong duty karon. Gituyo lang na akong sulti ni mo nga mo tambong tag-birthday para mo kuyo ta. Kay, hibaw man kong ingnon di kang kuyo ta din ni duty kas materiyo. Hibaw man ko sitwasyon nga di gyud ka mo kuyog na ko din di man ka mo sugot. Mao nga, aron kuyog ka, ani ano man gyud ka, obserbari akong trabaho. Ug unsa akong trabaho, safety kay ni din day. Why kuyaw, okay? Hanggaw ka man ka, uy. Ginervyos na ba iya ko diri, ha? Halika ka, look. Safety lagi ka gani. Tatoy, hartot ko mo. Pauli ko, tatoy. Maglisod ako day. Kay wa man diri taon akong kauban mo puli na akong ibiyaan man ko. Og muuli ka, lakaw lang dito ka, ikarosa. Katultol mo kas exit sa materiyo. Saron, tatoy. Nangayong panabag, tatoy. Awa na kasuod sa purgatorio. Saan di na? Awa nilabot na. Tatoy, mamatay ko diri. Mamatay ko diri. Minutos na ko diri. Mamatay ko. Yatod ko sa bahay. Muuli ko. Pasag di na. Muuli ko. Pasag di na. Huwag ko gihatod sa kumbana sa gawas kay lagi gusto niya nga masinati na ko yung sitwasyon diya sud sa menteryo. Aron ko no nga di ko mabalaka. Pero sa nahitabo ni samot na hinunang akong nervyos. Mo nga naglagot syukog may sa akong bana tungod sa akong kalagot no. Ni uli ko sa amo. Wa ko manangin sa akong bana. Sakto niya akong gihimo nga tungod sa akong kalagot niya nilayas ko wa ko mananghid. Unsa man og kamo ang pasultihon. Preachy. Ate Jane, good morning! Mati na mo ron. Bang, good morning, Bang! Bambira, may adlaw, Bam. Ate Jane, good morning! Yes, good morning. Salamat day kaayo ha. Kanandada Espinozaan Gonzales. Ni Ipay Lato-Lato. Ni Helen Arfa-Fara. Gawsa mo sila? Mupalit og doon kay Petablia para sa ilang mga bata o para sa ilang mga apo diha sa Olanggo. Salamat kayo diha. Kinsay pangaday? Daghan to sila Kuya Alan. Basta Alfa-Fara. sa Olanggo. Alfa-Fara, Helen Arfa-Fara. Mangono siyang swaki. Daghan kay salamat man lang ha. Padayon gihapon mo sa Don Pepe para taas ang energy. Happy pirmi niya gawas ana. Palit mo sa OBM Special Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Okay, thank you kayo. Salamat kayo ninyong tanan ha sa mga nipalit sa ato ang Don Pepe Tablia. Thank you kay ninyong tanan dinao niya sa tanan po nato mga kaigsunan nga may gamit sa Don Pepe Tablia mga bata. Uy, inom yun mo Don Pepe Tablia kay mao na the best kay natong imnon padung ta sa eskwelahan. Nya kita ang ato ang mga kaigsunan pod nga mga dagko pod. Ang atong imnon pod kini nga tuang Sed Panyawan Coffee Mix. Maunay nindot kay natong imnon ang ato ang Sed Panyawan Coffee Mix kay the best kay na natong imnon. Labi na gyud kun mo trabaho ka panington kasi mo trabaho kun muinom ka sa Sed Panyawan Coffee Mix. The best kay na. Unya sa mga tao ni Kuya ni Pipito, thank you kayo sa tanang mga tao sa ni Sir Roel Alibio Isuto. Thank you kayo nimo diha Sir Roel Alibio Isuto. Sa imong mga tao nga imo sa gipakape sa ato ang Sed Panyawan Coffee Mix. So sa tanang mga tao ni Kuya
Nick Pipito, basta Toledo. Kuya Nick Pipito, niya Dudong GR Pipito, ang ilang gipainom ang Said Panyawan Coffee Mix. Dasan. Unya sa mga tao ni Vice Mayor Choy Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kagki, Ma'am Kashmir Ararao, Lister Daan, Kuchel Lister Daan, Sir Verdi Rabayaw Yulman, Kuchel Danny Caballero, Kuchel Francis Espari sa Cebu City. Dave Tumulak. Pari Dave Tumulak, thank you kayo. Hari Iran. Nobi Abelya, Cabatino. Oh, salamat kayo tanan. Og diri sa Norte ati Presidok. Boy Labelya. Labelya atong suod og atong mga amigo og si Kuchel Jewel Garganira ang panday nga ato ang amigo pod og si John Alcober ang ato ang usapod sa mga konsehal sa Norte. Salamat kayo, Ate Pres. Okay, pasalamatan sa dako ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutaas sugar. Ayaw si piyata pag inom kada adlaw gyud, katulos sa kaadlaw inom. Sa buntag, unay ka magkaon sa imong pamahaw, inom daan og sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inigpadiuto ni mo maugyapon, usag yapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka magkaon sa imong paniuto. Sa gabi maugyapon, inom na sa kadaan ko sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule na kamukaon sa imong panihapon. Ug alang na itong na problema kaayo bain na ning kidney o UTI. Ayaw na mo kabalaka or kaguol or mahadlok. Tungod kay doon na makatambal, doon na makaayo. Anang atong gibati bahin sa kidney o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas bas Kugon. Og sa tanan po nato mga kaigsunan, thank you. Yung kayo ninyong tanan sa paggamit sa atong number 1 nga plus ang Said Lenemituel nga tinubuwag tag sa atong panuhot, pamaol, parakit sa kalawasan. Varicose veins, katul-katul, kuto sa kabataan ilikay, pagyunta sa dinggi, kung mga haplas ta sa atong ang Said Lenemituel nga anhara nato mapalit sa butika. Kay maunay pinaka-the-best atong dapi-dapi, magsakit ang atong buko-buko, magsakit tungod sa atong drive, bagtak nga bikugan, atong lapalapa nga bagngulngol, haplasan na natong Said Lenemituel nga number 1 nga haplas sa Kabisayan ug Mindanao karon. Ug salamat sa tanang mga tao nga migamit sa to ang Said Lenemituel, pero sabuta andar gyud ta palit sa butika, di ba Dwen? Tinuod sa butika ra kita makapalit ana. Ug nasa sila Facebook page, kining Said Marketing Incorporated. Ug i-type nila ang Panyawan Herbal. Ug dito makita ang produkto sa Said Marketing. Parehaning Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Said Element Oil, Celebrity Beauty Soap, ug Panyawan Coffee Mix, ug ilasang i-like ug share ang maong page. Ug mga Panyawan products sa Said Marketing na dito mga legit kayo. O mapalit sa Shopee. Okay, Shopee. Mauna sa Shopee, kita usay kung layo gali ato ang balay sa butika, mag-Shopee lang ta, order lang ta sa Shopee. Okay? Bam? Thank you! Basahan ka! Kumusta ka niya, Atty. Atandali, I guess? Ang muna sabi mong parintis si Atty. Caminadi. Ma'am Rose, ang mga bata, ilibin na sabi niya kung kinugos niya, sagot lang ergaw si Macmac de la Cruz. Kumusta naman si Ninya, si Sansan. Kumusta na ka mo diha? O glaus, usap diri sa usingan ini. Lamakan si Bunga kung kinugos si Jed Pohanes. Thank you. Ayun
ka makalimot, Aliyah. Kumusta ka mo? Atong celebrity ko dik biyorin sob sa inyong pagpangaligo. Ilibin na sab sa ato ang mga padung mo duty sa iyong buntag maligo tag sayo. Ilibin na atong gawas karon kay ni murag nibalik na sa doon ang sakit nga mga tubig dili mo agas og adlawan ari ra mo agas sa sayong kadlawon or tuwas gabi mga ligo kani kita ang gamit ang celebrity ko JB or supid glutathione ang papaya extract adunay mga sangkap para sa atong black heads or white heads mga up or katol or pugis dili sa mag-dry ang atong skin tungod kay doon kay natural moisturizer atong celebrity ko JB or eliminate diya sa imong mga staff diya sa imong factory Mr. Sami Lauron and Ma'am Merna Lauron sa Summers Use Valerulit Karkara ayaw ko makalimot o pananglitan na ay mo offer ninyo at tugod mo palit sa butika ayaw ko magkumbiyansa mutara ka mo sa butika no amoy sabon nga sa celebrity ko Jake Beauty Soap ana thank you. Okay, yun sa tanong mo na itong mga kisiunan, nga wa masayod ganun masakit, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst, uban pa na itong balatian ka na itong toxin nga nisuod sa itong kalawasan, niya mao man na yung daot sa itong blood cells. Ini kadaot sa itong blood cells, sos, dagkari kitag sakit nga sama ni ato mo nang imnan, yun na itong G-detox, kadadlaw kita, inom ta G-detox, mura lang ato ang maintenance ba? Pwede kami inom ana, bisag doon na kay maintenance, unya, wa man ay overdose, why side effects, mao na nga, inom ka, okay ra, o sa kadlaw, kausa, o sa kaura sa di pa kamukaon, pero doon na kay balatian yun katulog yung kainom. Duha ka kapsula, buntag udto hapon, usa ka oras sa di pa kamukaon niya, imna na to, 8 nga to, sa 12 ka basong tubig, matag adlaw yun na. Busa kung gusto kang mawagtag ka na matuksin sa imong kalawasan nga minungdan sa imong balatian. O karuligon, yun, kanunay, atong vital organs, inom yun tam matag adlaw, o G-Detox Plus, herbal capsule, ang pinakakusog. Number 1 mo tangtang sa tuksin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sendo na ito karong adlaw, Goliath. Si Neprichi, Ate Pres. Kisa Prichi, Oh, si Neprichi, Ate Pres. Kung ano ni siya, simple rin niya problema, Ate Pres. Yung bana na lang magtrabaho sa binteryo. Nya, yung lagi taong paundangon kay kuan ba, kanang hadlo kuno siya nga basig unsay mahitabo. Nya, ambot lang ka, no? Kun kading kuan god, kading binteryo, ami kuyaw, Ate Pres. Para dako kay ang mga patay di na magunang bangon ang nga diha katurog yung mga kuwatan pero kanang iyang trabaho whole day or whole night? Oo, siya gabi man siya kay tungod lagi atong milamisang naikod alansang kuno gold gabi siya magbantay gabi day kabuntag lain puli gud sila Ate Pres kagan sila puli lang sila pero katong time iyang hamang kuan, iyang dutihan, gidani ang asawa, sige tiyagit taon niya asawa, Ate Pres. Hadlok taon kayo, labi na yung magsigi-siyagit. Natural mo na sa minteryo, Ate Pres, kung na yung sige, tabang. Kadugong day ka. Iyang asawa ni siya. Usap rin. Dire, abira kung sa tinudan na nakadungog ka. Pero na ako gili di ka sa Ate Pres nga pero abi ni magulyat na kay kahibod ngan ako gadahan gyud ako katong bata-bata bugat Ate Pres kay giingnan ko ato akong nagkugos siya kung gusto ka mananambal to biteryo tulo ka bernis laka mungusa man ka nga to patulgo lang ko niya ambot lang utsay habilidad ato patulgo ko niya mo tuwab adto dito tuwag ko biteryo pardo tuwag ko niya giapas ko lalis kahangga bes na ni mo. May man ang minteryo sa paddo kaya nagan kay bayan as daplin. Giapas ko lalisa dito. Dili lang bisa na kay ngan ga. Pero dili gyud maayo Di man makaduk ninyo mga minteryo din ni Siri kaya nagan mga bayan may pagpres mga minteryo ang puting mingawa. Wag gi kabayan. O katong kanang minteryo sa kuan Ate Preso sa ronda kanang ay lang minteryo na sa bukid ba makita kayo. Ay sos daghan kuno kayo mga kibudngan di Ate Pres. Na ako rin maglutaw diha nga puti. Kanang sa runda. Tingali, tinuod na. Lan ka sa runda nga naay lasang sa ibabaw sa stereo? Nya, sa taas bitaw kuno dito. Di na aman sila abatas tata ato driver ito sa una ba? Ano man? Si tata ay dito. Kadang biyahe man siya. Nga rin sa ubos. Kaya ako'y kasumpay lang. Ito,
Pag abot niya ato, murag lasang bitaw ba, mga kuhan, daghan kayo. Hipog siya, na babae nga, nilabang. Paglabang, nituwad bitaw kuno nagkalit at terpres. Pagtuwad, ang niya buhok, wa matugad sa yuta. Ungo, di ito. Wa matugad sa yuta. Badaw sa babaw ang barog. Ungo, to. Kuyawa kuno tata. Purti, hapit siya man disgrasya. Basig tinuto nga babae ang nituwad. Dili ungo to dito. Pero ano, Albert, og tinuod nga babae, inigtuwad mo, imong buhok at to. Atos, ubos. Pero iyahan, saka mas babaw, ma'am. Well, si tata sa isulti na ko, anak. Dili to kanang abat mga minteryo. Abat sa kawit siguro. Dili, abot mo yung ate press. Go. Nga dili to abat nga gikadas menteryo. Di alam siya mong perform. Naitabo sa alan, sa mo alan. Naitabo yung una na pag-agi niya sa sementeryo. Karon. Digukod sa baboy. Nga ko kayo. Yeah. Anay. Iyang gibuhat. Dagat siya po sa ila. Huwag mo siya mahadlok. Kuha sa sundang. Balikod, sugat niya. Bitaw yung dustako ng baboy. Dayon. Pagkaugma, katabitaw lang ito ang ungo na matay. Mao to. Murag di alam siya perform. Aron ingon nga giabat sa sementeryo. Ako sa igagaw, ate pres, kanang sa mga bingong kina sa una niya, daghan kay patay. Kiyot? Daghan kay patay, panlabay niya. Ate dahil- Presos, grabe, kanang panlabay ni patay. Ako igagaw, sinibin de la Serdam, duty no sa SB ko sa una, tagalas dos kadlaw. So lakaw siya pa doon sa Southwestern. Atangan bitaw sa ito mga iro nga wayo. Dagganas ko igagaw. Bandagod siya, kanang bandagod siya sa portal. Purti hubagas daw. Purti hubagas daw. Iro nga wayo, gabaro ko no gana. Ang kargado kani ato pare nga wayo man. Kana diha sa una sa. Murag anala na sila mo perform lang pero wala gyud sila gikandas sementeryo. Di lang Lagi na. Sa mo ate pres bingo magito. Nay usa ka balay dito, dila na ko nganlan. Usa ka balay din ha sana maglawog siya mga kanang mga mananap, alas 12 gabi Nganlan pa yato ng mananap. Naingan. Parang sa baa lagi, kanang mga itik. Doy? Baa lagi, kuyawan kay. Lan. Ini hay. Kada bitong menteryo mong giingon no, dili ay lang kalain ka mo diyan na adi repita to ginganlan ni Alan ha. Kanang istorya ko na kana bitong sa babaw na man transmitter tanawa na inikagin mo na transmitter kanang diha sa babaw ko no kanang naidagko kaing kagang. Kada ba mura pagkalimango pero sa layo na dagat kagang maitawan kung dili kayo doolog dagat niya. Dili na nilabtan kay mga kwartya pananglitan na slay kadiro niya. Ukban mas mga kagang dili na nilabtan kay mga kagang puwa murag naluto na. Pero dili nila hilabtan kay mabitog kuno wa hilabti ng lasang ibabaw ng menteryo kay tawaan. Balik ta. Ang pangutana ni Alan. Ang pangutana sa iyang asawa. Ang pangutana ni Alan. Iyang pangutana, unsaon niya yung banal gitaon, paundangon ba ko din niya skuan? Sa iyang pagka wag yung gihatong sa bana kay gusto niya na sitwasyon na aron nila balaka pero nitabo sa mo tinon akong nervyos. Mao ni ako ligutan sa kumbana tungod kay sa akong kalagot niuli ko sa among ako rong usaw panangib-langid. Sakto ba ko? Dapat gulyat og maingon siya nga aral lang ko day lang ko dili ko sa night. Day shift lang siya ba? Night shift. Mo ba? Palihon ginan sila. Nayo po apel sa potana diha gulyat nga nilaya siya. Para na ako no dili kayo. Sila. Para na ako dili kayo law mo imong potana Mrs. Ang imo lang din ha kanang naang ang kadlukan menteryo. Ang imong kadlukan kanang panultihon ba nga di siya mahadlok kog patay yung kadlukan buhi. Mga tao ba niya? Naanyay mo kuan, naay mo tulis ba, di ba? Muna ikayaw. Di kumadlok pati ang kadlukan buhi. Apan, para pagtapos sa itong istorya, Mrs., ako ipaambit ni mo, ha? Yes. Mateo 28, versikulo 20. Og hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Sa Ginoong Hesus may nagsulti ani sa New Testament. Apan kumalingi ka dire sa Old Testament, naanan ni daan ari dire sa Leviticus 26 verse 12. Magauban ako kaninyo ug ako ang mamahimo ninyong Dios ug kamo padayon nga mamahimong akong katawhan. Kanila laging unsa nga ini Ate Pres
dangop ta sa Ginoo kay kanilaging kanabit pa maglakaw sa istorya din sa among mga katiguangan sa bukid kay imo ati pres syudad mo lang imo sa ula di man mo kitag mga ngit-ngit pagabi pero amo sa bukid daghan man yung ngit-ngit nga maagian. Ang istorya sa among ati pres kung abuton nga di kuno kagkahadlok kung maglakaw ka og kanang mingaw lasang ikura usa imo dayon i-pray katong I believe in Jesus Christ. Bisaya man itong may tuo ko sa Diyos Amahan nakagawstan magbuhat sa langit o sa yuta sana magkita o dili magkita. Mao nang uban magdala grocery maglakaw magabi magwarawara groceryhan magwarawara grocery kay na may pong pang-uban na may uban maggrocery pananglitan magsakay og jeep at press na may uban makita ka maggrocery nga pong pang inday ni sa una nga ang uban mura kuno tuyo o jud kuno bitay-bitay sa jeep purag naghinambog abig nga grocery na pero mga kumkumon gamay na ipakita kay tinuod jud sila nga pray pan madto pa ni Dr. Rene Bolioser ay kumusta ka na Dr. Rene Bolioser Dr. Jeffrey Del Socorro diha sa Ormoc madto pa Dr. Rene Bolioser maglakaw to gabi mga grocery ato di warawara aron mga panuway mo islag na skilid no ako ning gibasa diri Mrs. kay para na ako dili kayo kukuyawan sa imong mga pangutana kay ang imong bana nag-duty ba kas ministeryo unsa ang ato kadukan kung naay mga buhi nga moatang niya labi na siya kwarta o pinatong gibalita karon ani pag-record na to karon ate press ko baron pizza 3 sa February 3 sa February itong ibalita ganihan ate Atty. Romfil nga dito sa Andrew Manhog ate press nga ang tigwang taon namatay natangtang ang kunya ningon ko nung police natural death na natural death nga apel makamatay duha ka iro disang tiilan nga kuan to nga napiapi at sa dang naong sa iro so di natural death so makong nga naiuban mingon nga di sila mahadlok og patay ilang kadukan buhi Nindot pa tong usate press? Nga naman. Bahalag mamatay ka pabuhit na taon balik. Salamat ko marami dito na po doon. Kung ako ang puzzle, tiho.